Good day everyone. Ani ako sa inyo nga tubangan karon. Nagpadpad ko mga school supplies para ni sa atong mga gagmayng bata sa church. So bayin-bayin nun ako nino kuning ipang padpad kay kuning bayin-bayin nun ginagmayra niya mga igsoon ko di ni Kristo, ginagmayra niya pan tako kayo niyo kinasing-kasing ningat akong pagtabang gikan muli na ako first project in life nga makatabang ko bisan sa ginagmay nga pamaagi sa atong mga estudyante sa nga nag-eskwela sa elementarya. Salamat kaayo Ginoo sa imong pabor sa grasya nga imong gi-share ka namin, gihatag ka namo. Dako na kini kahimuan sa mga ginikanan diya sa imong templo. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo sa mga kinabuhi, Father God. O sa mga ginikanan usab no na makareceive inaning gamayng grasya. Padayon lang gid ta sa pagpamuhat sa mga buhaton nga makapahimaya da sa tuwang Ginoo. Salamat sa kayo sa kusog sa kanunay niya gihatag sa tong buhi nga Dios, kanunay niya gipagamit ka nato. Salamat sa iyang gugmang walay paglupad. Salamat sa mga kasing-kasing nga nagmatinunan sa pag-alagad sa Ginoo. Padayon lang gyud ta kay ang Dios mayo sa tanang panahon ug mag-provide siya sa tanan nato mga panginahanglan sa matag adlaw. Bisan pa man sa mga daghan man gyud mga bayranon, pero God will provide. Ato nang isalig atong itungyan sa Ginoo ang tanan kay siya ang tinubdan sa tanang mga panginahanglan. Wala kita'y mahimo kung wala siya, basta sa kanunay ato siyang pasidunggan o pasalamatan sa tibok na itong kinabuhi kay diya kaniya alang kaniya o para kaniya ang tanan o na siya kita itong dalangpanan o katubagan sa tanan itong mga pagampo bisan sa mga pagsulay kung sinatingnan ko na ang Dios kanunay nagauban ka nato, nagapaminaw sa itong mga mulo o mga pagampo ug nagatubag siya sa ato ang mga gipanghayo nga ito gipanghayo diha kaniya sa mga kayuhan sa balatian. Gatag siya og kayuhan sa pinansyal nga bahin, nag-provide siya sa iyang purong mga igsoon ay siya mo kalimot na ito siyang unahon ang tanang mga butang ihara yung ikadugang time so fast mga igsoon dili jud ta makaingon nga nang di kita makaingon sa itong kaugalingon nga wala ang Ginoo kay anytime basta mangayo ta mo ampo salig sa Ginoo na adjud siya sa tuwang kiliran na sangkap sa itong mga panginahanglan. Ginagmayra ni mga igsoon ha, pasensya na kayo pero kasing-kasing na nga mong hatag ka ninyo. Sa kanunay ang Diyos ang pasalamatan ang pasidunggan kay siya ang tagiyan nini o wala ko'y mahimo wala ang atong Diyos. Basta angayan siya nga ulian sa tanang pagpasidung o pagpasalamat. Lagon ang Diyos walay katapusan. Ang tanan akong gitugyan o isalig pasalamatan. Pinagi siyang bugtungan na kasi Ginoong sa Kristo atong bugtungang luwa. Salamat sa kusog Lord, salamat sa kayag, salamat sa hangin ug tubig, salamat sa gininawa. Salamat Lord God sa tanang mga butangan mong naangkon. Kay ikaw ang tanan Lord God, walay amo amahan. Thank you God. Kaya nakas ang taliwala.